Good evening guys. Mani resulta sa bagyong COVID, wa may ilaw. Oh. Nagluto ko og bukayo. Kay ang mga lubi, mga pukan man, ang mga butong, mga tagak, malinggi tigom na hari buhat og bukayo. Oh. Ngit-ngit guys, kandila rayahang suga. Ang luod ag kahintang sa buhol kay tanan way suga. Manos apa ni nakasiga ni ang suga. Pakita na naman ni naon guys, maluto na ang akong bukayo. Kaya karon. Kako ano, okay na? Siguro na mag-open. Wala lang ang bukayo guys. Sarap, palaman sa pandesal.